Formal nga gipresentar sa Mines and Geosciences Bureau ilawom sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR 11 ang assessment report sa mga gikasugyot nga relocation sites nitong mga residenteng apektado kini sa flooding kun pagbaha inubanan pagyud sa landslide sa lalawigan sa Davao de Oro. Sa report ni DENR Regional Executive Director Attorney Maria Mercedes Dumagan ngadto kang Governor Dorothy Gonzaga, giila niini ang mga lugar nga kabalhinan niadtong gipangkuso-kuso sa labing ulahing baha o pagdahili sa yuta dala sa gitawag nga shear line weather system. Ingon man kining trough kon extension sa low pressure area nga midislokal kini og ubay-ubay nga mga lungsuranon. Subject for relocation kadto mga nagistar sa mga kabarangayan sa Mainit, Tagbaros, Elizalde o katong nahimutang sa barangay Masara Lines sa lungsod sa Mako nga sagad maagian kini sa mga man-made ingon man mga natural calamities. Sa susamang pagkaagi, gisusi pag-usab sa Davao de Oro Provincial Government ang dagan o sitwasyon karon sa housing and resettlement niadto mga pobreng pamilyang gilampurna sugmayo sa mga kalamidad ug bagyo sama ni bagyong Pablo kaniadto. Ang status review sa mga gikolokar nga mga mas luwas nga kapuy-an isalmutan kini sa National Housing Authority, Department of Housing Settlement and Urban Development, Presidential Commission on the Urban Poor, Commission on Human Rights, uban na mga representante sa mga municipal local government units kung mga MLGUs ubos sa probinsya. Subling gibalikan ang kahimtang sa construction sa mga community facilities, investigasyon diya sa Tropical Storm Pablo Resettlement Projects o uban pang mga wa pa maresolbar nga mga public concerns. Gikan dinhi sa lalawigan sa Davao de Oro, alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.